Human na kayo ang naangkon sa mga taga Cebuco sa pagbag-o sa administrasyon sa lokal nga kagamhanan sa ilang lungsod. Sa kapin usa ka tuig nga paglingkod ni Mayor Ventura, bag-ong multipurpose building ang ginagirahan kaniadtong Marso 10 ning tuiga. Kini maunay ilang gamiton nga munisipyo nga sa 20 city ka tuig sama sa gihikaw kanila. Ang dugang detalye sa Ironato gikan ni Loriby Kabilin. Sa pagpaningkamot ni Mayor Joel Ventura, sulod sa kapinusa ka tuig niyang paglingkod, isip amahan sa lungsod sa Cebuco, karong adlaw gipahigayon na gyud ang inaugurasyon sa multipurpose building nga ilang gamiton isip bag-o nilang munisipyo. Human sa kapin duha ka dekada, nakabato na gyud og munisipyo ang lungsod sa Cebuco, ang pinakatumoy nga lungsod sa Tercero Distrito ning probinsya sa Zamboanga del Norte. Sa pagpangulo ni Mayor Joel Ventura, giinaguruhan kaniadtong Marso 10 ning tuiga ang balor 10 million pesos nga two-story multipurpose building nga karon maunay gigamit sa lokal nga kagamhanan sa maong lungsod isip ilang municipal hall building. Kini nga kalambuan na angkon sulod lang sa kapin usa ka tuig nga paglingkod ni Mayor Ventura, isip mayor pinaagi na usab sa paghiusa sa katawhan sa Cebuco aron mabag-o ang administrasyon nga nagdumala sa ilang lungsod. Kay baluan nga 27 ka tuig nga nag-agwanta ang mga taga Cebuco og biyahe padulong sa Zamboanga City aron sa pagproseso sa mga transaksyon sa ilang lokal nga kagamhanan, sanglit anaa kaniadto sa maong syudad ang temporaryo nilang gigamit nga munisipyo. Sa mensahe ni unang ginang sa probinsya Evelyn Tang Uy, kinsa mo'y nagrepresentar ni Governor Roberto Uy, yang gipamahayag nga ana sa insaktong dalan ang mga taga Cebuco gumikan sa ilang napiling mamunuan sa ilang lungsod. Matud niya nga labaw na nga mulambo pa ang Cebuco sa mga sunod nga tuig, gumikan kay daghan na ganing maayong kausaban sa lungsod sa magduha pa lang ka tuig nga pagdumala ni Mayor Ventura. We are on the right path dahil sa inyong napiling leader kay Mayor Ventura. Sa 2 taon lang, kung bibigyan pa ninyo siya ng maraming higayon, lalong uunlad ang Cebuco. Ipadayag po ni Vice Governor Senen Angeles ang iyang kalipay nga aduna nagyoy munisipyo ang lungsod sa Cebuco. Kini sumala niya timaan sa usa ka liderato nga naglantaw sa kayuhan sa lungsod. Ang inyong lungsod nakabato na kayo ug usa ka municipal building, no? Diin kini maoy sentro o dugukan sa pangagamhanan sa lungsod, no? Nakita nato mo kini resulta sa usa ka liderato sa lungsod nga naglantaw sa kaayuhan sa lungsod, no? This is not just a mere building of the municipality, but this is the house of the government of the municipality of Cebu. Nakita nato nga natindog yun, no? Nahimo without incurring any load from any financial institution, kundili pinaagi sa kakugi sa liderato sa lungsod. Mr. Michael Adrian Ayan Amatong, ang representante ni 3rd District Congressman Isagani Amatong, ang nagkanayon nga dili tiaw ang nahimo ni Mayor Ventura sa kapin usa pa lamang ka tuig. Liaw ang ibuhat ni Mayor Joel sa pituha pa lang katuig gawa sa munisipyo niya ngayong isubahan karon, daghan pa nagkalain-lain mga proyekto ang makita ninyo sa matag barangay nagibubo ni Mayor Joel. Tinuod tong giingon ni board member ganiya nga board member Venus nga dako ang ira diri sa Cebuco. Mauna nga mas importante nga magbutang kamo og mayor nga kasaligan ninyo aron niana. Diba, pila ka tuig, pila ka dekada, ang inyo ang ira, wakit siguro mong kabalukan sa padulong. Pero karon nakakita ka mo, o giunsa paggamit o maayo ni Joel, giubanan usab. Importante kayo ha, giubanan usab sa municipal council, kaya siyempre kinahanglan kayo ang ilang suporta. Dugang niya nga wala gayud masayop sa pagpili ang mga taga Cebuco sa mayor, ug angay lang nga sa pagpili sa atong mga lideres, huna-unaon gayud nato ang atong kaugmaon. Importante kayo nga inyo ang mayor nga nagkugi at ukod siyang suportahan.
matag adlaw, matag wadiya mga programa atong suportahan aron niya na kamo magulahan. Sa gingon pa ni Vice Governor ganiya, ang kining bunga sa pagpaningkamot ni Mayor Ventura, sama aning building, sa naglaing projects, dili man siya magulahan, apan ang katawhan man sa Sibuko. Muna nga, kisa may nagbutang niyag mayor diha, kamo! Muna nga, karong hapuna atong palakpakan ang mga tao sa Sibuko, tungod kay nagbutang kamo og mayor na naglaban kaninyo. Ipamahayag po ni Mayor Joel Ventura siyang mensahe nga nalipay gyud silang mga katawhan sa Sibuko nga natuman na ang dugay na kaayo nilang gipangandoy nga munisipyo. Gipaambit po niya nga daghan pang kalambuan ang naangkon na ug maangkon pa silang lungsod. Alipay na karon kay naanatay balay na asa na to house o asa atong opisina. Kay sa una naman ta diha sa gym, kita nasayod diri sa Sibuko na for how many years na diha lang ta wala di ta kasabot asa ang atong municipal hall. So karon naana. So at least naanay mo naanatay matudlo na opisina nato sa Sibuko. Sa kasamtangan nakatukod na sila matud niya og 5 ka bag-ong barangay hall. Ongoing usab ang 16-kilometer PRDP Farm to Market Road project. Gipadayon usab nila ang konstruksyon sa wala na humang multipurpose building sa karaang administrasyon, pinaagi sa paggahin og pundo para niini, ug aduna pay gihulat nga cash allocation gikan sa local support fund sa DBM alang sa pagtukod sa ilang municipal hall, Sangguniang Bayan Hall, Isolation Center ug ubang pang proyekto. Samtang atul gihapon sa maong kalihukan, gipangunayan pod og tunol ni unang ginang Belen Uy ngadto sa 119 ka barangay health workers ug 53 ka child development workers sa lungsod sa Sibuko ang ilang 3,600 nga honorarium gikan sa kagamhanang probinsyal. Sa laing bahin, dulan 19 milyones nga kantidad sa mga proyekto ubos sa payapa at masaganang pamayanan kon pamana program, pinaagi na usab sa pagpaningkamo sa kagamhanang probinsyal ang gi-turnover ngadto sa 4 ka barangay sa lungsod sa Sibuko. Ang nasangpit nga mga proyekto naglangkob sa balor 2.4 million pesos nga concreting of 2-kilometer pathway sa barangay Kawit-Kawit, 2 million pesos nga construction of river control sa barangay Anungan, 2 million pesos nga water supply system ug 6.1 million pesos nga concreting of 7-kilometer pathway sa barangay Panganuran, 500,000 pesos nga smoked fish processing facility sa barangay Lentangan ug 1.26 million pesos kantidad sa 7 ka fishing boats lakip kompletong mga fishing gears. Ang pamana usa ka programa ubos sa Office of the Provincial Advisor on the Peace Process kon OPAP nga nagtinguha sa paghatag og mga infrastructure ingon man livelihood projects nga makapausbaw sa kalinaw sa mga hilit ug conflict affected nga mga dapit sa nasod. Nasayran pa gikan ni Assistant Provincial Engineer Joscoro Indab kinsa mao ang OPAP focal nga daghan na usab nga na-turnover nga mga proyekto nga gipunduhan gihapon sa OPAP sa kabarangayan sa Sibuko sama sa solar electrification project sa barangay Kawit-Kawit, Anungan ug Panganuran nga hingpit nang napahimuslan sa mga lumulupyo. Gikan dinhi sa Sibuko, Zamboanga del Norte, Lori V. Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Katauhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ning atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katauhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may bal-an ang inyong mga mulo ug opinyon sa nana nga pagi mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Hangtod sa sinhagen kini si Chris Apo nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN ang dapig sa kamatuoran, tuyog sa kalambuan.